Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo ko na. Tigre, Padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Magan tinarungsot nga ayot na ita. Mabalin, Padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming mabalin amin, doming mabalin amin, doming mabalin amin. Doming mabalin amin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida, kontrabida, ken observer. Di yung diwaya na denggen ti inaldaw apan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti pambansang radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang-gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul Juan. Dagiti nagsasara ti labas ti yuyen. Ito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Ay. Madmadila rodan ti magbagit. Nabati batak palakit ti Anya lagi jaya na nakita. Bunggoy lagi ti Pasig ang nakapuraw. Akas lagawan. Anya ang lugar da dyan? Atun tinaglaba sa tagtagainap ko. Kit adda ka ar nga di lugar nakakita ak kadagit nakapuraw. Pasig kapuraw ti barong na iti lang laki. Kan nagtinagayan ang bado na iti babae. Adamot na iti lang laki, ang naka-Amerikana iti lang isit. Kan maris daga ti daduma. Kat sabali ti bonggoy da. Anyamat ka. Kapag di itaklaan na ridap, nabati barakon. Anya nga nang dyan nakita. Kararuan samay. Ano? Al-alya na dyan. Ay. Madya talaga ti bagbalik. Asos. Agoy ka pa yan. Pero ako bila ko. Sapay nasapa matapin manaw ni Rosa. Adi na amungan na sa pagkubanit ko. Tinasayat, iturog ko pa yun. Barang nasayat tong tirik nakin tan makariinga. Yung abangan na mabati batak naman eh. Makamuhay di tanay. Ay. Ayan to. Andamangin ko at harawak ti manok iti adayo. Ano ti makitak a tao?
Pasig daan nakapuraw. Nakita idin da kita. Jak inasit ka nida. Mapanak ita yanda. Magnaakon. Awan mangag nga rin padagkaw. Ay, tagayan. Saan nagdisdiso dagiti dapan kaw? Tumtum pawak. Ay, natayak ka din. Anyat napasamak ka niya. Nagsardengak pa lang dito. Lagi pa, nganya tinapasamak ka niya. Anya tinapasamak ka niya. Rosa, naka-group chat tayo kada tatang kinanang. Padamagandak mo tila, anyat ko na nagiti contact tracer. Doming! Di kang sangit, Rosa. Awata mo nga mga numatayak na bigatin dito isolation room. Anyat ko na nagiti contact tracer. Doming! Ipatay ko ti COVID. Matayak nga may sa. Awan ka luak nito eh. Tapay kas na astronaut yung umay dito abang sirsirip lang kanya. Padamakan nakmutin na Rosa. Oray siya. Awan ka ba tidayan ko ang kwarto? Supeng, ayan mo nga. Tatang. Anya ti resulta ti swab test yaw. Positive kami mutan. Alya. Gusteng, matayak na madamdaman. Uri na kayo nanang. Positive kayo maternity COVID. Wag, sagda ka. Inalisan na kami. Wan, nusa nagapuking ka ng akar kini Rosa. San kami kumamad ang naakaran? Alya. Wendom, inakaran na kiti COVID. Bakit kasalunaytan? Ayan yun, Rosa. Adda kiti may sa kwarto ajak amuno. Anya dayto no balay dayto eh. Isolation room nga tamot tan ti ayan yaw. Tatang, nanang, tome. Jakon makaangas. Mataya ko. Ay, Rosa dong di nakununan Siyak ti umuna amatay. Ay, matayak patan. Matayak mutan. Apangay? Saan kayo pa amatay? Siyak ti umuna amatay. Nakasta? Na-COVID ba't ni Rosa? Natay mat na ni ti COVID ni Rosa, agraman na katugangak. Ayan lang rudin nga. Patuloy konti masidag ka na gadya ago umong. Ang mga naagdada ichay. Hawanay. Saan kon ang makita da sufingkan Rosa? Sa nabalin ni Doming. Tamo ka din nakmudlakay kaya't akatugangan. Takasanaw. Saan kumud ngamin nakay kayat? Dahito'y pa'y kinakaskas daaw ditaw. Saan ngagdiso dagiti dapan ka? Mayang angin aklatan. Nga oray agad daadangak mo. Magmagna kiti angin? Ay, Diwaw, sana ul. Mayat mo't kanti ma-COVID. Sana ka mabisin. Kaya tasawin day ta. Ay, awan kinaanan dito ayan may. Ni mo
Chairman agbo nga day ta masabat ka. Kaya't ka di asawan day ta. Natay matay. Oh, Chairman agbo nga! Natay ka di matay. Oy! Chairman Gusting! Anya timpatay mo? Nakasidakit yung butite. Kababain nga ipapatay ng pudno. Ah, Rawat ka nung arod. anya. Agasam da ita. Sa anak-anak tayo iti COVID ngam natayak gapot kinarawat ko. Taol ti mabutete kat sindak. Kababain ngagpaiso timpatay mo. Nagado ti mabalin na si dain buti tipay. Suwan nga ron, Chairman. Imbag ata natayak. Ah, Saan nga eh? Esos. ay. Dayto na. Kababain kan kadagiti ka barangayam. Didakan to pa kat ibutusin ah. Ay, sigurado da ita ah. Kan saan takton nga ilaw yun abutusan no andan do pa eleksyon. Okay. Gapo ije butite. Kay kayat mo nanatay ka. Una, nagrigat mo latibiyag ije daga. Chismisan da peda tao, gapulat ayuda. Ah, Iso thank you Lord! Woo! Hallelujah! Tanataya kon! Kasayaatan timatayin! gusto ka. Ngem siyak. Mariribu ka na tajak mutin makita da sufeng kan Rosa. Ay, talaga matasaan mo ang makita ida dito eh. Urayam amatay damot ah. Keno natay dan. Aya. Nay. Anyat impatay na nga dyan. Kubin mo't lang ah. Kas madlakanyak. Ija nga ron aban dati ayanda. Kan ija mati papanam ta COVID victim ka. Aya. Uh, Aging ganito aging ganito pagurayan iti pagtungpalan. Naka-isolate dagiti na COVID. kawan nga ta ah. Na ah. Basta nanggag ko itay limaba sa kijay, anatay daga po iti kubed. Ijay ti ayan, dagiti na kubed. Basta aya. Aniyan. Aging ganito'y? Nakita nga dapila jay. Ang amjak amo no anyat pilpilaan da. Amangan no ayoda. Ah! Hey! Di mo iba nga aging ganito ikat at dapay la aga-apa gapu iti ayuda. Oo, anyat ti amo da kayo no kastang agpaiso. Ayan niyan. At datayaw niti pagurayan tayo iti ayab. Simursurkit din ti ayuda. Iyawan mo siguro ti ayuda dito yan. Chairman nagbunag. Ay sa bagay. Ay ngam no adak. Makipilak latta. Taipawit ko kada bakit ko ti mapilaak. Anya? Huwan, Chairman. Taimbag lang agpay kada kwada. Tadi daket maipada kanyak anak kasi da iti butite. Ang mga numaustal damot, adi na oras. Sige, tabiro kag da suping Rosa. May mayat mo't lang nagkukuyog kami asumarang kini Apo San Pedro. Ay, apay ngay. Ayan kaon. Tiyam mo kat natayak iti kubed. Kat uray mo't nagusting kan Rosa na kubed tamat. Kaunaan ni Dumeng ta isot na nga kalkada kami. Salbag ta diya manugang. Imbag kat di ata natay kami. Nung antanda na bahati kada kami asibibiyag. Nang runa no siyak. Ay, anyak lamon. Ay, anyakit nga tan nagliday ti matay amin akampalay na kat agmay-maysan ang mabate. Ay na, manang subay! Ah, Apaw, imbag na natay kan! ha? Ay, adamo la ka am-amaw ka masarakat dito yan. Nay, pipang si kamot gayam. Wine, hay na. Natayak ga po iti COVID. Ay, uray siyak malit. Salbag di manugang me ni Dumeng. Isot nangakarkada kami. Ay, wine, nadamag ko idi si bibiyagak pay ang nag-positive ka nun ni Dumeng. Natay mo gaya man. Wan, imbag kita natay ka maamin ah. Isot ka unan anatay. Aya, Ngam, saan min anak kita ah? Bali, dandani kam nagigidan nga upat anatay. anya,
Ay, nukasta, na-COVID mo at ni Chairman Gustay. Kituin, dandani kami nga ron nagigidhan. Naamuan milaang amatay kami. Taan nakapag-group chat kami pa imot. Kasta gayam. Ay na, saan kami nakapagkukuyog Ta nagsasabali a kwarto ti ayan mi, idi na isolate kami. Nakabutbutang ti maiserek iti isolation room. Ay, matay ka, siksika. Ay, sos, husto na ita kinunam. Ijaya kun anatay. Natayak asisyak. Tapulos nga awan mo't mapalubusan namang bisita kanyak. Oray siya, natayak asisyak. Takasano, kinaykayat ko na timataya talaga. Takayariga mo lagun tinatay tikas dia sitwasyon ko. Husto ka ba nandita? Ay, po aya. Nakakaasyak mo ta idi isolation room. Tawan mapalubusan namang bisita kanyak. Sa maysa. Asino kumangay timang bisita kanyak? Kat na COVID kami himot amin. Alam, sige. Ay, Mapantan iti ayan dagiti pada ta anatay iti COVID. Ang mga no adda iti darosa ken Chairman Gustay. Pasig ako bitim patay da kita. Dumlawa ka. Pasig nakapuraw dagiti nakita kaya abanda. Apay ngay dagita ang nagduduma mo ti Maris ti Bado da. Tatang, Ay, Duming! Ada kang nagpaiso dito? uy, ayan daro sa kananang. Pisap sa pulak mo't ida. Ayan langatan. Sa pulin ta ida. Inamsantan nga agsina, ta ang mga awanton ti patingga ti panagsinapul tayo. Una, Dumlawak. Apay ngay, asan tayo ang nakapuraw? Ken naglalaad tayo ang nagsasarak dito'y abanda. Itinto ta nakapimpintas ken nakagugwapo dagiti nakapuraw kas kada naka-Amerikana ijay. siyempre, nag-aalas tayo anatay iti COVID. Kasaanan nasukatan ti Bado tayo, idinatay tayo. Saan tayo na namik-apan? Kasaan tayo umutan anay masayag? Pinuurang na tayo, napaman anatay tayo. Hay, himbag tasan ko anarik na ti panakalitson ko aging gaadim mapuak. Amin tayo O dita, mapantay ti day ta abanda. Taamang dita ti andarosa kan nanang. Ay, imbag ta nagkita tamat lang panyang. na! Ay! Ada ka mo din ay bunda! Na-COVID ka bay! Uwan. Ay. Gusto tay ko na dagitay nagkong-comment iti Facebook ang nakipag-greet na iti panakatay ko iti COVID ako nada. Rest in peace till we meet again. Nag-meet tamanan. Na! Apay no nag-meet kayo manan kan panyang si kabundat. Sus, di ka man ba't agin didi ang mumanang supay. Kat no si Kapay ti nagpirma a witness iti utang na kanyak adi na kay nabayadan aging gaan na COVID. Ha? Ay, awan day jayon Natay talang nga rudan ngagpadpadan. COVID pa itimpatay ta. Ay, nakawan, bayadan ron. Ne, pangalaak nga iti pagbayad ka si Kamay. Ananong pala kwarta natay ka nakas kanya. Ay, basta bayadam! Bayadam! Ay, awan pagbayad ka! Daray managan ano ka? Nay ka! Saan ka nga magamataan? Ha? Ay, ako rin kayo. Isardeng nyo dayta, isardeng nyo. Oy, bundat! Natay ka lang harudan, di ka pa lakit ang nakam. Ay, day tarod! Natayak adyak man lang nakasingil! Iswasingil na kita! Nayagabutan! Na! Nalaing ka nga glisi Anya nalaingat nga aglisi ako ram. Kano di na masagay. Ay, buwisit ka! Di ka pa ila makimat! Na, po bundat.
Uray mano, timpautang mo a porsyentuan edi si bibiyag ka. Saan mo napakairano dan itatanatay kan? Di Nakungit ka mo lang sakit ni Panyang manang supeng. Ay, di mo dagdagan ti basol mo si kabundat Quits kayon kan Panyang, tanatay ka matay. Ay, sana mabalin. Agbayad ka ang Panyang. Ada karalawa dito banggoy ti. Ada karalawa. Di tanti imbaga di nagtamagak. Ang mga nadadaduming kadananang katang ditan. Ay, awanan. Kwitstan, ijay utang ka. Tanataitan. Ha? Anya tayo jay? Sana mabalin. Agbayad ka. Album ka na album ka. Agagap apa? Ay, sus. Imtugot na dito. Itigurang-gura da. Da kayo. Sunod, da kayo. Kaya kiti mapanig yung pirnaw. Uminanang tayo jay. Ay, impirna. Ay, nanang! Nanang! Ada kayo dito! Nanang! Agbayad ka ang demonyo. Ay, singiram ni demonyo. Ay, salit kayo in kay ijada yaw. Tadi kakat mangreribok dito. Dinakan, salbag ka. Ha? Ay, Ay, surutan ka aging kay Dempierno. Agbayad ka. ibag tepi man. Nanang. Dom, ay, yaman nagta nakita ka mo ilang. Imbag, ta nakikita tayon gusteng dumeng rusa. Anya ti mapaspasamak dito. Ay na, dabundat ken Panyang singirin pa ilaang mat ni bundat ni Panyang ket natay dalang arudan. Kubid pa iti batay da. Ay, mat ni bundatay. Ay, supay ti kunak. Ay, di dako na nga aging ga dito ikat agan anawak. Ha? Kapilitan atatang. Ay, anya. Ano na ni Duming? Ayunan naman. Bayaw na mo tayo utang mo. Utang ka. Ay, sos aglablabesen da di ababay payman. Apay, anya tarabitan niya tatang. Ikak iday ti pagnakmanda. Ay, gusteng. Ay, itatang. Tatang. Awan maraminan niyaw tanatay kayaw. Ay, Tatay kayo tatang. Tatay kayo. Naituloy di tagtagainap ko. Ay, ako binagsabat ng peso. Yan, ano yung mga po. Litan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo. Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya ti panagan mo kun ko na. Tigre, padre. Day, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayok tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Doming, doming, mabalin amin. Duming, mabalin namin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wennutok gareng. Nagduduma ti akam na. Bida kontra bida ken observer.
Diyo nga rod diwaya na denggen, ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming, iti yuyeng ni tagtagainep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center, isagot kada kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Kat iti sa balimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainep. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. Guardia ko naman, dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Tangay limu kay mo't basitan ti sitwasyon iti COVID. Agbakasyon tayo mamat. Uray duangal daw lang. Sa dino, Tirman. Pasyarin tayo man di kasinsin ko anay kamag ni Ilocos. Ay, kunaklano sa dino, ti pagbakasyonan tayo. Adu ti mabalin na pangiliwliwagan iti nabayag basit adudukot iti napalaba sa bulbulan. Yun nga pa iso. Agasan, makatawon asikur gapo iti pandemya. Awan, makatawanan. Namni, san sa amot na malpas da ito eh. Adu manen ti may padpadamag ang mabalin na sumukat no bilang ta makontrolan da ito yung COVID. Lumaminsan, tinsamo lang media ti ada mang papakaro iti sitwasyon. Gapo iti sobra pa nagipadamag da no duma. Inton kon ag-trending mo tayo. Inton kon mabut-butoy nga nagiti tao. Mabalin na kasta. Tirigat na imbis kuma ang madisiplinaan dagiti daduma. Saan tadadda mo ta pakarwan dati sitwasyon? Kaano nga ron, ti plano yo pa nagbakasyon tayo. Intun sa badaw. Agparbangon tayo nga gapo di tao eh. Oray ta damot eh, lugan mo nga usarin tayo. Irwar mo matsag paminsan ata di kat maistak. Iso nga ron, pasaray pagluganak nga umani ti barangay hall. Sa nabali ako nada sa magmamano lang agpang ti kasidag na iji balay. Ah, nakakatkatawa no daduma. Madimot no, kanayon nga agluganak nga umay dito. Awan exercise kon no ka. Ay wuna. Sige, i-condition ko nga ron di lugan. Nakto ipa-check up iji siya. Kumusta dyan, Lugan? Nakakondisyon mo't lang agbiyahe? Uy, agtaloy ka ni pare si itong mekaniko. Ay, nasayaat Kakaiso na makabakasyon tayo. Agasamat. Nasuro ka makatawan nakasla nakakulong tayo latan dito'y lugar tayo. Yun nga ron. Mapali matay biyahe no napatag ti gagaraan iti sa bali a lugar. Ang amin nagka-ado arikititos. Makapasiko. Jak lama anusan ti mapanagpras-prasis iti pasis dita. No saan lakit di napatag-unay ti papanan. Wan may nang ron na, delikado nga ron ti makipulpulapol kadagiti saan nga amor at tao. Talaga? Nga uray pa'y no kabagyam. Iso nagbanag akasla isnabiro, yung isnabira ti kaanduan nitan. Siyempre, agan-an tayo nga ron. Di ka pa'y mapanmaturog. Agtuglap kansan. Ilo, Pasko pa dati narugyak na istorya. Marin ka atanak naman na mga silpo no isardin ka. Sige nga, Rod. Umuna ako na mapanmaturog. Loko. Ilepas ko ito istorya. Tiko na. Ano ba? Ay, kakabakamot. Matisulyap ko. Ay. Masapo lang malpas ko na ito. No, may patulod ko.
Ada kaming kasing! Uy! Kunak tumot nga da sumangpot. Dumanong kayo. Ay na, adadan! Dumanon kayong! Eh, bakit? Tulungan tayo ran. Mangidisad na gitigargarit na. Ay na, awan mo't ka tinadagson kayo. Sumagmamanula pagsukatan mi timot may. Ay, palabirat. Siya kunti magbitbit ti bagyo. Ay saanin. Nagpintas gayam dito ayan niyo, ante, angkal. Riskaw. Asidag iti kataltalunan. Nagpintas ti mabuya. Nagbiberde dagiti tabako. Gagatuden dagitan kaanakan. Aya, ay sayang. Apagbitla ti bakasyon me. Mayat ko mati aggato daya. Mapadasak kuman. Mabalin mat amapan tayo agatod inton malmalam. Mabalay, nantay. Wan, tapno laang mapadasan nyo. Ngam na ang mga nagbabawi kayo to. Saan? Ay, exciting lakit nito. Ay, kaya't ko padasan. Ay narusa, mga nagbabawi kan tulaan ako na niyan, tem. Ay, saan nanang? Kaya't ko nga rod apadasan. Ala, umay kayaw, dumanon tayo dita balay niyan tiyaw. Umay kayo nabirat. Kakaanakan, dumaanon kayo ditan na mo, akalapaw me. Kalapaw kalaw. Kano nagdakkel ti bong kaluyaw. Saan mat? Pakakit kitaan na dahito iti panagsaw di idi ni Uncle yo. Ala, umay kayo. Apaw, nagmayatin dito ito, Rod. Nagpresko ti angin, lakay. Kastoy ditoy. Napudot ti klima dito Ilocos. Ngam no umay ka ditoy kastoy a lugar. Nang runa ditoy taado ti muyong presko ti angin bakit. Napudot ti darang ti init. Nga madismular babaan ti puloy ti angin manipod dita kapaskulan ti moyaw. Nay, ayan da duming kan Rosa. Ay na, napandansa dita kamanggaan. Ay boy, mayat dita. Kadwadan sa mo ti kasinsay. Kitwang, imot ni kasinsin mo di sa rukang. Ag sa rukang da nga taa, iti mangga. Ewan lagit day. Mangga tinapig sa pangwartaan da ditoy no kastoy a panawain. Tado ti pinuon ti manggada. No mapasuoban da amin da kita. Ay sus. Kan maiwanan da ti panagsabog dadak. Lakwarta. Unaya, kano nagnina pa iti mangga? Ay ko nampay. Ay agyawid tayo tuman. Ay nagsaya atay. Ado ti protas ditoy. Ago makano maranaam ti panahon na. Nabayagan na din hauli pa nagbakasyon tayo dito, yaya. Talaga nabayagan na. Manipod nagsaudi ni kasinsin, aging kasimang pag. Talaga umay tamanan dito, bakit? Huwag nga, Rod. Tatang! Nay, Umay kayo dito! Nay, agay ayam ni Rosa. ay, mapantay di ayanda. Makipagburas na mamut iti mangga. Ay na, nagadon kinaburas tayo. Inak tumulong nga gikarga iti tiklis. Ado ti prutas dito di mi pa'y masapsaparan. Kaaduan na dito ikat mangga. Agila ko kayo, antay. Nang runa dagiti guyabano yaw. Ado ka naw. Wan, no, magagat ni Uncle yo abudyong, agburas iti guayabano. Sa mapan na ilako. Nangingina ti guayabano, ngam dagiti daduma a prutas. Talagang amin ang sustansya ti guyabano, antay. Wan nga rod, ngam manipod iti nadidigraga po kadagiti gwardiya iti pinuon dagiti guayabano. Hindi nan kailalaan dagiti aglong sutlatan a bunga da saan amagawat. Ada gwardiya kadagita guyabano. Ay sus, aduda, naguyong da pa ya. Ha? Intay tulatan ni Jay ayan dagiti guayabano. Ado nga tan ti mabalin a paluumon.
Ang mga no adupay kat tinaloom ijay pundan Ay, nagmayat nga tan tagpuras. Lakit di Mapantay to. Dayjay, ti paborito, kaprutas. Ado kano ti pinuon ti Guayabano da. Mapantay to kano ijay ta amangan no ado pa yung tinaloom igi puunda. Mayat ay sus. Uulyan nga taan, dagiti Guyabano da. Agbungbunga dagijaya, hindi na odya may. Nangina ti Guayabano. Isu nga rod aman mano da tao na makaraman. Di mat ngamin nagpaot da di mulak. Napistay, ta pagamuan lata nagangumot idin. Data sakit di mismo pinuon da. Nabukbuk nga rod. Isungot lagaya. Dom, tatang, sumurot kayo. Sa dinaw. Ijikan nyo gan, mapanagburas dangkang. Sa bali, ti kayat may apapanan kindumeng. Isa din tatang. Ijay ayan dagiti Guyabano dangkilyaw. Da kami ti mapanagpuros iti hawid tayo. Sige Ang mga no awan ton ti gundaway tayo ijay no di ka mapanita Rosa. So da kami kan tatang ti mapan. Sige. Ijikan nyo gan ti sumurutak. Ay, nakayayat! Nagadun tinaburas ang kakaruyan, angkal! Wen, bayam tagitin naglata ni Bitog. Yawid yun tuntoy na duma. Sige pa Bitog! Itinag mo amin na neta sa ngaraya kakaruyan. Ay, nakayayat. Kasta dito'y ayan mi Rosa. Ado ti masaramsam. Kat day ti mangpas pasalon at kada kami. Ay, Ala ni auntie. Ay, umay kami tumananwan. wana. Ay, da kayo mat ngamin. Nakaad-adon sa launay ti pakakumikuman nyo. Di kay unay agpagpabat nang. Auntie mo. Awan lagad anak yo, ayagawaan nyo kiniduming. Ay, nanaturiyan. Kung naktumot na kayo dito kanyugan. Wan kuryat. Apay, aday bagam. Ninana mo. Kori kunayo ka din. Diya kayat day tayong birngas yung kanya ka kurya. Uray ta nagpintas ka, adeng. Dadailan na nga ron ma, di kinapintas ko day taawag na kanya ka kuryat. Ay, sino kayaw? Ay, isugayan ni Rosa, kaanak. Ay, Wan. O anya, ti bagam kuryat. ay kwa. Umayak ko mga dumawat iti kakaruyan, nana. Aya, apag iso. Bitog! Nayunan ti puro santay kantay ni kuryat. Ala, kuryat ni nana. Ay na, di ka man kuryat. Day tati nakairwaman mi nga awag kang ka. Sa maysa, among matinti makagapo na apay asaan mi akayat ti kuri nga awag kang ka. Day din tumot nga minanang ko. Gapukin ni Chris Aquino nga anak day di Cory Aquino. Ay, di yun kaya tinagan ko a Cory. Kasta nga rod, iso nga ano sa monti birngas mo ako riyat. San lagay Maguyabano ti mula da ditoy? At dapay anunas. Ayun. Pinuon ti anunas na kita. Sayang. Naganus pa'y dagita bunga da. Una ya. San pa mabalin na paluuman? Sa may isa. San sa kasla Guyabano da ita mabalin nga ipaloom? Siguro. Ngala. Dabasan tan dagita nga anunas. Sige, tuloy ta timag na. Sigurado kayo at isurutan tayo dalan kat mapanitayan lang iti Guayabano. Wen. Uray na bayagin da di na odi ayay ko dito eh. Diyak nalipatan ti pagnaan. Sige
No, apa ya dita inura ida ana paniji kanyugan. Tadate amin ti imay dita ol. Ay sos, malimton ah. Awan ton ti gundaway tayo ngagburas. Sabagay. Dagijayan ti pinuon ti Guyabano. Ay, sus! Nagano ti bunga na. Saan dakano nga ro da pag-anon. Tada gwardya. Nawuyong dakano. Gwardya nga. Dakmat na damagan kan antitorian no sino dagiti gwardya. Awan mo makita. Ken, ne, guri ka. Medyo kasama kan pa yun ti Kaguyaban Wanda. Makita talaga nga awan umay dito yan. Ngala, pardasan ta. Ipasalo pa imot dito eh. Darsim. Ala, awan pa'y datatan kan duming nanang. Un nga ron. Ang mga no saan damutin ang maawit ti binuras da Guyabano. Anya? Asos, no ado ti bunga makita ni Tatang Yaw. Ang mga numaayatan nga agburas ng runak at paborito na ti Guyabano. Wan anya? Yuri man day gel at mayawid na prutas. Kuntinton Anyan? Ala, agpabunot naman kit di ka dagiti kakaruyan. Makapangpanganak man ay. Nya gwardya ti bagbagan yan ti Waturyawan ba? Un nga ron. Amangan mo't no sana makita dagiti gwardya ako nana. Nadidigra kalogat niyang kayo. Adula amin. Ulye kaon dati kadakkelan na pinoon. Puro sak dagi jay nagdadakkela bunganan. Siya akong ti umuri tatang. Siya kaon. Ang mga numatinag kapay. Sige. Bagus uyak man. Maayatan lang unay. Unay. Adun sa tiyag kakarayam dita kayo na. Nalabaga dadakkel ako tun samay. Burasek amin na bunga na ito yan. Nay, adun sa tikuto na nagbalay ka dagiti nalukot-lukot abulong ti Guyabanaw datang. Adun sa tikuton, makuton kayo no mabuak ti balay da. Awan day ta, kutun lang. Ala tatang, nain nabuak na giti kutunan. Ay, Diyos! Ay, abos, magkayam na gano'y. Ay, isalbag kayo nga, abos. Ay, Nabuak na tatang, umulog kayo. ay, saan? Abos na na kita. Puro sipay amin na magawat ko. Aglisi ka, agsipaw ka. Uwan tatang. Teka. Ang kalisto ka, si Pawam, Dr. Sanda Manulaw. Teka, Sus, ay nalusak na tatang. Ibagayo ano, gitinag kayo tapno mapakadaa ka si Pawan. Ay, di ka nagtagaribay. Aday ko, ay, pag naabuos. Tatang! Tatang! Anya ka matandom? Binaybayam ni tatang naabuos. Ha? Naabuos lang nga rodon. Nablunsa pa yan, gapoy ti pan nakatinag na. Ne. Ayan lagi tayo binuras ta Guyabano Domeng. Ha? Mangan kayo? Agas lagi ti kinagat ti abuos winugordya. Ha? Kasla din ay karkarit na lagi ti kagat ti abuos. Ay, agyaman ka dom. Saan na kan sa kagura ni tatang? Alan ay kanda kiti ka na kiti paborito ka prutas. Noan nga ti ko lang tatang. Intay to suuban dagi di abuos tapno maala tayo pa dagi di sanyo anapuros. Ay, saan? Apa ya pagsatim dagi di gwardya? Nawan dagi di ay. Adang at ang arod maraman na kita bunga dagi di Guyabano. Ayos lang kanyak. Ha? Okay lang ka na kayo? Ewan, gwardya ko naman. Gwardya. Ay, orawan. Dam, agringkan. Agkapitan, tagrubat na yon.
Masapa tayo magbiyahe. Saan aya? Ay, oy. Ano nga tangag paso ti protas, hindi pag bakasyonan may. Litan kagayem tinagdibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Padre, pabunyagak man to'y anak ko. At niya tipanagan mo kin ko na. Tigre, padre. Nay, tubeng. Sana mabalin ti tigre. Agan tinarungsot nga ayot tayo ta. Mabalin, padre. No mabalin tilyon, di mabalin mo ti tigre. Mabalin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin amin. Doming, mabalin namin. Mabalin namin. Domi, mabalin namin. May saaman nurat. Nasirib, nasariwawag ti panagpampanunot na. Ngem, nalaka amay ridridap. Kaya rigan na ti saksakulap wenno gareng. Nagduduma ti akam na. Bida kontra bida ken observer. Di yung arod di waya na denggen ti inaldaw apan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagayinep. Doming, mabali namin. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagot ka na kayo ti Pambansang Radyo ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines. Kat iti sabalimanan na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagay na. Isagot mi kada kayo ti istorya na Paul 1. At damat na kumda. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Ayun din sa man makaid na tipusan ni Rosan. Aha, nakalungan. Tisal pagapusan. Kung naktumat, nagkalungkan. Apay, di na kapinakan di amam. Ngaw, ay, awanan tayo kinalubak apangaldawa ko ma. Maluwan kan saan. Apay, kumita kas na nakakaasi. Apay, mabisin ka. Di na kapinakan di amam. No di naklakagura ni Rosa no saktan ka, pilayan ka kuman. Tore, duulan na kan di tasuli. Gaputan nagkalong ka, saan ka apakanan? Daitan na iwara ditan na tinapati ka na. Panawan na ba't nga raw? Ay, okra! Umay ka, taalon no sam di kinalong mo tinapa. Mana way. Kas nadalakam di pusa. Gaputa inungtak. Di nan kinayat di tinapa kinalong na. Wala. Talaga di na kayat di tinapa. Kat nailawaan na laki nalaw. Pati pagarupan na kat fried chicken. Dahil tirigat na. Si nanay ni Rosa pinaspasi da iti fried chicken. Uno litson manok. Tunggal gumatang iti manok asidami. At dalata para iti pusa na. Makamuka pusa.
Bayak na ita tinapaditan. Sidanan to no kayat na. Ituro ko labi eh. Dito yak balay yung agdagos. Mabalin, insan Rosa. Ay, wala. Apay, di mo kaya tijayan datatang. Ay, may mayat dito ayan niyo, tana imimas ti sidsidayo. Anya? Wen, sana bale. No adda ipaaramid ni Chong Gusteng, mapanakidyayan da. Awagan naklata ka no. Iso ah. Iso adito yak ah. Kitap no may karok ti kanak, iti panagbakasyon ko. Uray trabaho kami na trabaho iti kusina. Agsen senyorita kalatan, insan Rosa. Anya? Wen, manang ko naklatan ah, tapno nasingsingid ta. Ay, kawan ah. Basta ibagam dagiti aramidek. Ibagamot dagiti sana magustuhan ni Kayong. Iti kasta, saan kong aramiden? Ibagam dagiti paborito na asidaan. Tayo sutlok-tlok nukan. Anya? Uy, manang. Itad mulatan kanyak ti pakitsenda. Ta siya kung ti makitsenda. Di ka madanagan. Tagsubli amin ti subli. Aging katsintimos. Anyan. Nalawan. Nasayaat nga rod no nalaing kang agluto. Makainanak lakit de. Nagadalak mo't basit iti panagluto. Ang iso na lang. Tadyak na graduar. Ay, sayang mat ah. Sana balen. Mga sawak lang ay. Nalakla ka makasapul kay ti asawam ah. No nakalpas ka kuma. Sana balen. Ito yung atamot tair ko, tikitaan ti armag. Ha? Bari. Bari. Sika talaga. Maray awag kan kapuldot. Nay, apay nga da dito tipusan ni Rosa, ha, bakit? Ay, jakman nambaw. Nakaululi mag-asimrek itay. Sigud ano umalati dito balay kat. Lagid kanyak sana yawat ti makanawan nga iman na unot saka na. Huwag nga rod. Okra, apay nga da ka. Na. Kitaan na kalaan, di mo't agngyaw. Ang mga nadamot sa gubanit na. Ay, amok pa yun. Ang mga nakasidamot iti si 8, kat natudok ti karabakob na. Iso diagnyaw ta masakitan. Si kamot. O sa daytan, masiitan kit din. Ay sus, di mo pa lamam mo ni Okra. Pusa dayta di makasida iti siit. Fried chicken, ti kay kat na sidan. Naarte launay, day tapusan ni Rosa. Uwin, nga makay ayo mate. Aw, apa yan Okra? Day tapay nagan na nga okra, ti pakakatawaak. Apay ngay akas tati impanagan ni Rosa. Gaputa di na kano kayat ti Okra. Impilit kano ni Rosa idikuting. Kat di na kano na tilmon, idino ta nagalis ti Okra. Ay kasta. Takasanumot ngamin. Naipaunat sa iti karabukob na jesang kapirgis nga Okra. Sanan ana tilmon, aging ga asiningkilan ni Rosa iti danom. Iso nga okra, ti impanagan nan. Huwag ka no. Aniyan. Ta naglasa ti biyag na iti Okra. Oy, Okra apay. Hanyat mapaspasamaking ka. Ni Rosa ti umawawag. Hello, Rosa. Hello, nanang. Ada dita ni Okra. Ay, won, anda ditoy. Apay, agan ano ti pusam, kasasa umi, di mo't sumungbat, di mo't agngawag. Anya? Umay mo alaan day. Ang mga nagsakit mo't daytoy, iso akas toy. O sige, umayak na rodan, nanang. Bye. Bye. Day jayan, sapsapulin na kan ti amom, okra, umay na kan alaan. Na. Makawat iti sa ubakit.
Nagnyaw idimbagam nga may alaan ni Rosa. Wen, makaawat sa atalaga day taapusa ni Rosa. Sika talaga okra. Pinagdantanag na. Kunaklano na pan ka nagsapol iti asawa mon. May sapay dayta pagtangtang ka ng ti ulo na. Pakapun mo nga minain. Awan nga rod panawin ko. Sa maysa, naka-out of town di gayem ko a veterinaryan. Kit ni Doming, di nakabaalan tiyang kapun ni Tipusa ya. Kit no veterinarin sa matikurso na. Dilan na nalpas. Wan, jak italakin ni Domeng. Amang ano pagraranggasan na kat ipatay to laki dito pusa. Anya? Saan apagaayat ni Domeng ti pusa? Iso na atap mo't jay kutingkan kwa na. Kasta? Ngun tatang. Iso ayuray ko lang ni jigayem ko. Mas talkak ngam ni Domeng no maipapan dito'y pusa, tatang. Nadungo ni Rosa iti dingwan. Nagbita di makal di nagbasit idi ako teng. Kunakla no matay day day idi. Nakalasat takas taon iti panang balbalkot ni Rosa. Iso aday jay, adda pa'y badunan. Un nga rod. Nya na ya. No nagampon la ko man iti ubing imbis sa Ay, pusa. Huston. Di mon ituloy day tangay bagbagam. Makagura ni Rosa no ibagam ti kasta. Iso abay Ay, mala. Makam mo nga rod. Ay, ore agan ano. Pusan tulat na day. So, adi nalaki ditultuladan dagi di daduma dita. Nga ibagada nga anak dati tarakan da nga aso wini pusa. Anya? Kadun. Ada nakita ka balasa nga ado ti tarakan na nga aso. Dagi tayo pa'y lampong. Mabadbadwan dagi jay. At dadalat ta iti unag ti balay. Kakaydada dagi jay. Kat among tiawag na kadakwada. Anak ko, kunana. Ay kasano jay paborito na akas laubing. No di mo makitkita ti kasasaw na ay saus. Pagarupam nga dan anak na. Gaya, asaw jay bagbagana. Alakit anya nga rod no isumot ti pakaragsakan na. Ewan markit di Masaok lang mo. Agasam. Nanggag ko pa iti na minsan ako na. Agdidi kang balong. Una nakit din. Pag iso lumaba sa kiyibatog ti balkon da edi. Edi tinangad ko. Sumut gayam di saksaklutin na pang isubsubuan iya mamadur. Anya? Salbag niyayat ako nak. Ay kaslapudpud nun nga daanak na yabalasang. No di tumangad di asino man alumabas. Kabayatan akasasao na di usa na. Aso na kunak ko ba? Ito tao. Dom, ninanaumang day ta. Ilo ka malangan kat ne, agmimiksak iti ka ng to'y pusak. Ganyan. Hindi na pa'y masangon tayo dilo ka titirinaw. At amo na nga dararamidag. Dom, kita man dyan tuk-tuk-tuk. Uy! Nek, anak no ni Rosa, ti madanon ka. Ay, uy, anday di kusina. Agtaros ka malay jayan nan. Pakpakanan na di pusa na. Ay, wala. Mabainak na kumaasumurplatan no di mo ibaga. Kapit-pitak ngamin dagiti dapan ko ta sa anak ang nagchinilas. Sos, kapit-pita ka. Di ka lamlampasok aswilang. Kanyan day taabakay. Nenay, naglaingan. Imbagam amanganan ka.
Mga ngagpaisaon. Makaawat iti sao, nana. Ay, ati na pangagtay po, to text ko Ha? Putot ti eksyo. Ma'am, ex ko matkat ni ungto di ta abagatan. Ha? Nagtaor idi day. Ngum idi inasawa na di ampang anang isukatan na kanya. Ay, awanan, narban day sigod at taor na. Aya. Apay jay putot na kunayaw. Kurang iti 11 day utag na. Ada sa mantong na ako na manlangan. Ah? Ay, iso aya. Ay, ang... uray pa yada sa mantong na, nana. Tao day jay. Saan tayo mabaling nga idilig iti pusa? Basta, mas manakam pa nga taday tapusam. At damat nakam nagitakat. Siguro. Aday ta. Ibusam day ta kargak di ta panganam, wan. Di kagibat-bati, takarayaman man ang tipas. Ay, sumungbat. Masirib tay pusam, Rosa. At damat kat nakam nagiti pusa. Makaawat da iti sao. Makaguram at lang kadagiti saan ang mga yat kadakwada. Wensa? Ay, saan asata na subok kon? Amuda dagiti saan ang mga yat kadakwada. Ket gapu iti dayta, saan damat nga asitkan? Ay, wen. Naatap kin ni Duming daytoy. Adanak niyo mga balasang puldot. Ang mga nukayat mo nga isutinta armunen. Napintas, Angkal? Napintas, Awan man nga ron, Angkal. Sos, makas-asawa kon kahit. Itakot may sa agagarak dito ayan yaw. Halawin. No makaarim ka ditoy. Uray biyang kuntun, tisaga na. Uy, ayos! Win. Sana ka mangrabrabak. Basta no ada maarim maun ket kayat nan ngay kasar mau. Ikasar maun siyak di makamaw. Ayos, Angkal. Inaktun arman di anak ni Nanong Mang. Ay, mabalin ka di akaduan da, Angkal. Nikit una. Ibagam laeng no kaano ang mapantaharan nain. Intun rabiin, Angkal. Agdi wusak man, kan agbangbang luak. Tapno maay ayo adagos kanya ket agpaasawan. Asawa kadagos, Angkal. Adi wow. Ne, da kayo ma-chairman. Kaanakan niya day takadwayaw. Ay wano mang. Intulod ko man la diti balayo, tasir patin na ne. Ay, wan. Nakita nak ngamin idi na panak ijay balay da Rosa. Ay na, nagtaaran ti kaanakan niya, terman. Ay siyempre imala ka niya. Umay ka, dumanon ka, Mr. Guapo. Ay, na, maragsa ka na. Ay, nagalasin. Paggarapin ng samot ng iso ti maarem. Agtugaw ka. Ay, Angkal. Ay, agtugaw ka na kaanakan. Ne umang, makamukan di ka nakaka. Kita ang di pagsayatan na nakwa. Ay, wen, di mo pa kadanagan. Makaaram adagos na ito. Ay, saan mo takapoy? Agar aram di kasinsin mo, Rosa. Aya. O, di good. Barbareng makaasawan. Bareng no kayat da Nadamat lang ana. Kan nagagatmat. Madlaw kadagiti dapan kan ramramay na. Amo man alasinan tinagagay. Ayun
Basta no nagdadakkel ti buko-buko dagitay ramay ti tao, lalaki man no babae, nagagatday ta. Sana kasi tiramay ka. Medyo dadak. Ay, awan dagita ramay mo, Adom. Imbagadan, tagpaiso. Pagpaiso nga. Ako ramramay ti senyorito, dagita. Agpaiso, kas laramramay ti senyorita. Ngam nagagitak mag. Sa anak ka sa daot. Ah? Apay, sa dutak ay iti panagkunam. Ay, no siyak. Diyak ibaga asadot ka. Ngam na sa bali atao, tamo da nga rod aman naturog ka, ibagada asadot ka. Tajay lama maturog ter aramidam. Ah, Oh, saan kit den? ang sa anak ka sa daot? Win nga rod, saan ka asadot? Ngam si kalat mangibagbaga iti daytadom. Sadot ka iti panagkita ti sa bali, taman naturog ka. Iso abaliwam man day tang ugalim. Ikatemon day taki naman naturog mo, Domeng. Mabit ipanagdengag ko iti imbagbaga ni Rosa sa lutak. Iti naman naturog ko tiga pula. Sa bagay, saan matakas siya iti panagkita ni Rosa kanya? Ha? Di po sa pinanaganan ni Rosa iti okra. Ang mga nagkalong manan. Paiman, ang ruambay ka. Nyangay, kunakon ko iti plano naman rin tagkalaw. Ay, kinaramutan ako tayo. Ha? Agpasgaran na itilapayag na. Ay, okra. Papakpakan ka lang dito balay. Labanan na kit din. Ay, pumanaway. Andang sakit nakam na. Apa ngay, alumaban mo tayo. Namin adon at pinaltek ko tilapayag na. Nagalisto mo ito namang lisi. Ginidalan na kang kinaramutan. Ha? Agdaran ti pungwak-pungwak. Napuruan nakmot gaya makinaramutan. Agdaran. Ano? Napulso ak samatag. Dom, Ah, inananam ti pusak, ah? Apa sinapat nakakaslag pulong? ah, ay, Rosa, yung bagtadakan. Ah, ay, okra, papanamon! Salbag na tara po sa Rosa. Patayin lang mo tayo. Ala, agdardara day tapungapungam. Apay, naglaslas ka, ah? Anya, Sinugat mo ta pulsom, Dom? anya ka matin. Jay pusa, kinaramutan na. Ha? Si kantumang ngamin, sinaktaman nga tan, ah? Kasta na ti bagam. Uray, ta na indeksyonan iti anti-rabies ti pusak. Amumton maminsanan. Di mo basta saksaktan, tadamot nakam dagita tarakan. Kasta lang ti bagam, Rosa. Nautpot, salbag na niya po sa... Natagtagainap kumutan di inampang ni Rosa apusa. Ditan kagayem tinagibusan ti sabali manen na parang iti pan nakigasang gasat ni Doming iti yuyeng ni tagtagainap. Dito'y drama tayo, Doming, mabali namin. Insurat ni Leti Astudillo Aquino. Direksyon, Roger Refuerzo Ramirez. Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center. Isagsagot ka na kayo. Ti Pambansang Radio ng Pilipinas. Bombo Radio Philippines.